Ganahan nimo ang mga tao sa palibot. Lihay. Biya sa pundok. Aron dili sila muundang sa paghiskot batok nimo ug natagbaw sila sa ilang paglibak. Mao kining nahitapuson kinabuhi nga dili nako mahimong may kalimtan. Kinsa ka? Kinsa ka? Kinsa ko? Ako ang bana ng babae nga imong ipatungan do! Sa? Huwag kang tawhana ka? Oh, Ikaw pa iiso ko nakapatong sa kong asawa? Love, gusto na love! Gusto ba ni love? Oy, naglupo pa ko. Di ko kapaus ni mo na. Love, kay mong kagaran! Pasyunti ka yung limala ka! Love, ayaw na Nainsulto ko ini kay di patong ni mo nga akong asawa nga mas puti pa man kong sampot di mo! Agay! Marisol! Mari! Oh, hala. Wala ki malingi. Diretso ra lagi glakaw akong gumari. Na naman to siya? Maragwa man siyang kaugalingon nga naglakaw? Wala ka kabalita taon sa tabo na yung parirod pa kita. Ha? Wa! Kay nansam di si paring Rodi ay. Nasakpan masubana sa iyang kabit. Unsa? May kabit si paring Rod? Hello, hindi pa kita ay. Wala ka sultihan ng maring rasol. Beda. Sultihan ka wa. Gisultihan man pero... Walang ge. Wa mo kumutuog. Nga karon ito uno ka. Portera ba ka nung bunog ang parirod taon. Hala, mao dito nga nagdali si Maring Marisol. Akong gitimbaya pero madiretso ra maglakaw oy nya murag wa sa iyang kaugalingon. Gitimbaya din mo. Oh. Beda din mo. Ang balita niya nga, gipalabian mo po taon, gipatay ko no sa bada sa iyang kabit si Paring Rod. At ko to siya hospital kay duwaon niya kay buhi pa maday ko no. Rod. Ay, kubyay. Ginoo ko, Rod. Kabunog ni mo. Kinsa hindi mabunog nga nasakpan namin nga. Nga nagkuan-kuan mi. Nagpatok ko sa iyang asawa. Nakakita mi siya sa among lawas nga uway mga sapot. Wali ko kabaos ko kay naghupo. Magutanan gay. Nakita na sa bana sa imong kapit ang imong sampot ka purting laguma. Aw, kita kayo kay nagpatong man ko. O siguro siyang nasuko kay matod pa niya. Nga, mas puti pa man kung siyang sampot niya. Nga nung nipaton man ako yung asawa. Ay, Nagpakauwaw ka lang, Roda. Mas may pagikulata kag maayo eh. ha? No, Siga man na imong mata niya. Kay guilty ka. Hoy, Rod. Nga naman ni siya nga wa naman mulihok og murag nigahi man eh. Rod! Rod! Hoy! Kuy, pugnaw naman ko di akong bana. Unsa? Namatay na si Paing. Namatay na siya, Mari. Hala, namatay yun di ay. Mari, pagpakaligon lang ha. Ayaw palabis im kaguol. Confidence ta ni mo, Mari, uy. Unsay confidence, oy? Pasubo na ko ni mo ba? Condolence na, Mari. Ay, halo. Condolence siguro na, Mari, no? Diba? Oo. Murag maoron. Sorry, tao lang po. Abi na ko confidence mo, maora manggod. Oo niya. Asa man hayaon ang imong bana, Mari? Murag di na siguro hayaon kay gasto na kunok ayo. Matod sa iyang mga kiliwat, ipamarinate na lang kuno si Rod aron ang iyang abu. Pwede ra na mabutang sa among bahay. Murag barbecue. I-marinate gani.
Mari, so doy, asa ba i-marinate, Mari, ay? I-cremate siguro, Mari. Aw, katawa baya ka. Kung maulang sayop ko, aw, it's atay. Paita din yung mabiyuda at pinakalit sa. Ha? Nga naman? Asa may nagkapait? Tanawa ka mo rin ay blangkad samtang ng lingkod. Ha? Tanawa. Tanhawsad ka. Ang mo piyo ko, kita mo ko silangaw ni Agi, porbida. Tagalitan ko. Hilom da? Kine? Pakita bida, tabon ni day, kikuyawan ko. Dili ko. Di ko ni tabunan. Dali diri sa tong kwarto, be. Dali dayon ba? Dali Ayaw na ba? Ayaw ba? Asa na? Sila si pare ug maring pakita nanood sa ilang bayan. Unsa kay nabuhaton? Klaro na kaayo. Mag-cheer to sila. Ay. Ako ini, pag-usa na kabuhan nga wa na makasuway og kaog hotdog. Kiningaw ko hotdog. Jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Nagkaunag hotdog si kumaring pakita. Inita ba ya ining Jumbo. abaya ani. Mura mo yung gituyo niya ang iyahang kanta nga pasuyaon ko. Grabe sad makadag aguoy. Mura mag no ekos akong dunggan. Hilom ba sa hilom sa Ay, po mo kung ba hilom ba, bebe? Be. Hilom ba? Ilihay na ito gamay, be. Oops. Maluoy, mangkugod. Maluoy ko. Nya? Okay ka nga ako'y mutambal sa kahigos ni Marisol. Di ba, lalim na magyuda. Di ba? Ako'y tambal. Okay na ka. Nagbawas ako. Anya na siya. Nagbaho di ka. Tidaghan sang tao eh. Sa mukan, gid ko nga, mamalit basta ingon ini. Excuse me. Unsay tuyo? Ikaw si Marisol? Ako. May tuyo ka? Ako tong kabit si mong bana. Ikaw? Ops, time sa. Pasultiha sa... Ikaw ang nakaingon nga namatay ang akong bana? Ikaw ay nakaingon. Ikaw ay nakaingon. Ay, Diyos ko! Aray! Direk na! Aray! Ako here! Oh my God! Ay! Sabi ni! Marisol! Sabi na! Ina, pre, ayaw nagkumuta. Oy, buhi, pre. Oh my God! Help me, Di please! ba mo, Marisol? Ay! Buhi na akong tutoy ngayon mong kumot-kumot. Oy, pre. Tutoy na eh. O, tutoy na nako, oy. Uy, abi na kong lihin eh. Morbida no. Ang buhi anak ko. Pre, gikuha lagi ni mong imong kamot. Ibalik na lang, pre, be, ibalik. Oo nga, ibalik mo taon ba rin? Giganahan ko, pre. Ay, lakaw lang ito babae. Mapugan pa rin. Tinuod nga gikumot imong totoy ni Marisol? Oo, okay. O, ito na ko tuyo. Aday, bugno man sila, day. Kabit, ni Parirod ba, bugno sila. Nga ibawang ka? Napailaman ni Marisol ang babae. Mauto nga, nasuko si Marisol kay agdritso niya bugno tao ng kabit ni Brad Rod. Timing pong dito taon ko, ako sila giuwang. Mari pa kita. Uy, Marisol? Nga nang magulaanon ka man? Mari. Ay, dito ko gikan sa doktor, nagpa-check up. Ah, Kay, nisakit ba? ko akong tutoy. Unya, ang result kay gi-cancer ko. Nabangas. Ug akong duda, katuning pagkumot sa imong bana. Abangas ka. Sige lang. Marisol? Ayaw na lang gud pangitag paagi nga mawag tangang atong maayong kabubuton, good.
Tungod lang sa pagkumot sa kumbanas imong totoy. Ako pa ni mo Marisol, no? Biya din hiday. Dili na ganahan nimo ang tao sa palibot, day. Lihay. Biya sa pundok, aron dili sa muundang sa paghisgot batok nimo. Og natagbaw na sila silang paglibak. Kay tanan na tumasilingan, no? Ikaw na lang gyoy gilibak. Nakasabot ka ba sa buot na kung ipasabot nimo Marisol? Maayo kay may patuon ako si Marisol. May biya siya sa among dapit ug nahatagan na pud mi og peace of mind sa kumbana. Naibtan mi og tunok. Bago ito magkasama ang kaagi ni Pakita, dinining tulumanon. What's the style? Naibtan og tunok style.